Yo, what's up? This is Seko J. Sabayin niya ko niyo din rin napita. Hey! Kahayag ang kalino sa mata, nandun sa bundok makabulo ka. Subay ang kakusyo sa bala, hatagig oras na maswito ka. Palibot ni mo dagay higala, tag sa rito mo una ugbi ka. Sabay sa gigaron ka mabira, haya-haya makabanas kanta. Pahimuls na nato ang sistema, punto makasinetis di baysa. Ado na taw nang alisan sa hype, puyo na lang makapinig sa life. Panatog sakto aron magka-like, halos sa bunal unta ikay bright. Lisod maglumba og ni mo babag, suway atang ikay balibag. Walay pasaylon dali mahatag, ludig ilaki aron di kapalag. Di kumpensado lisod nga bihang, lala sa dalan di sa gabarag. Lipes katawan sag naapasan, tapo graduate ibong maulian. Bungol-bungoli imong amahan, tad nasalipay ikay balaban. Vibes lahi-lahi radyo dang ato ang latest crime. Likay-likay na lang aron di ka ma-rhyme. Saligi imong kaugaling ay like a blind. Diskartera man siya'y gadala sa imong line. Way kalisod nga muagi sa among balay. Kay istrikto man si nanay ratrati o cry. Ay tubayi kay mo grabe lisod magiay. Pugi ang kalagot ni mo sa insaktong time. Muabot raman ang tag na sa imuhang line. Paabutan nga mo sa up ang elaw sa time. Saksi ang bulan kay siya may musun novice vibe. Puti ang kahayag kalinaw sa atong side. Mga bituo nagasidla kay nindut ang lives. Dispulra ang tanan maunay gihulat suban. Pasabdon di ka ang kalipay ray mutuhay. Sa kalibutan niya punog ka hugyaw o ka-hype. Magkahiusat ang tanan mo na'y kanindot bay. Ot gilaga may hapay tamani mahuman babay. Huna-huna nga dili ka mabalaga. Sa kalibutan niya sulog maabirya. Sabi nila ayaw ka balaga magadiun sa manikora ang bida. Lusik ang pagpangitag kauban pasikete niya kuha sa andalan. Mubilib ko sa imong paagi halibirada. Sabay lagi si importante na magkahiusa aron mausara kita ramay bida. Rasyo.